Sangko sa langit ang gibating kalipay sa mga gagmayng bata gikan sa National Child Development Center sa ilang gipahigayong usa ka adlaw nga lakbay-aral kagahapong adlaw, Pebrero 19, 2025 sa lungsod sa Trento, Agusan del Sur. Ang maong aktibidad gipangunahan sa magtutudlo gikan sa gibutyag nga tunghaan ubos sa pagdumala ni Teacher Richel Aludo ug mga kaubanan niini. Samtang gipartisiparan kini sa mga estudyante diin nagsulob sa ilang mga pangandoy nga propesyon ug mibisita sa nagkalain-laing ahensya sama na lamang sa RHU Trento, Bureau of Fire, Trento Municipal Police Station ug opisina sa Municipal Administrator sa Trento. Tumong sa maong kalihukan nga mapalambo ang kahibalo sa mga batang gagmay kung unsa ka mahinungdanon ang pag-angkon og pangandoy samtang sila bata pa. Lakip na ang pagpasabot kabahin sa serbisyo sa publiko pinaagi sa paghatag og dugang pagtulunan. Pinaagi sa maong eksperyensya mamahimong magbadasigon ang mga estudyante nga maningkamot aron makab-ot ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Sa kinatibukan, nagmalampuson ang maong aktibidad ug nagmalipayon usab ang mga ginikanan diin mihatag og dakong suporta sa ilang mga kabataan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Regine Noquera Cuaton, Brigada News.